Kaalam ni Solomon 9. O Diyos, sa akong mga katigulangan maluluyon nga Ginoo, pinaagi sa imong pulong imong gibuhat ang tanan. Pinaagi sa imong kaalam imong gibuhat ang tawo aron maoy magmando sa tibuok kabuhatan, magdumala niini diha sa kabalaan ug katarong ug aron maghatag og hustisya uban sa kaligdon. Hatagi ako sa kaalam nga naglingkod tupad sa imong trono. Hatagi ako og luna diha sa imong mga anak. Ako imong ulipon sama sa akong inahan. Ako tao lamang. Huyang ako ug ang akong kinabuhi mubo lamang. Diyutay ra ang akong nasabtan mahitungod sa balaod ug unsaon sa paggamit niini. Bisan kun ang usa ka tawo hingpit, isipon siya nga walay hinungdan kun wala ang kaalam nga gikan kanimo. Gipili mo ako labaw kang bisan kinsa aron mahimong hari sa imong kaugalingong katawhan ug maghukom sa imong mga anak. Gisugo mo ako sa pagtukod og usa ka templo didto sa imong balaan nga bukid ug usa ka altar didto sa Jerusalem, ang syudad nga imong gipili nga imong puloy-anan. Kini usa ka kopya sa templo didto sa langit nga imong giandam sukad pa sa sinugdan. Ang kaalam anaa uban kanimo ug nahibalo sa imong mga buhat. Diha na siya sa pagbuhat mo sa kalibutan. Nahibalo siya unsa ang makapahimuot kanimo, unsa ang matarong ug unsa ang subay sa imong mga kasuguan. Ipadala siya gikan sa balaang kalangitan gikan sa imong mahimayaong mga trono aron magbuhat siya sa akong kiliran ug aron makakaton ako unsa ang makapahimuot kanimo. Nahibalo siya og nakasabot sa tanan ug siya ang maggiya kanako sa husto diha sa tanan nakong buhaton. Ang iyang himaya mao'y manalipod kanako. Unya maghukom ako sa imong katawhan diha sa katarong ug mahimong takos sa trono sa akong amahan. Ang akong mga buhat madawat unya nimo. Kinsay makatugkad sa kabubuton sa Dios? Ang tawhanong pangatarungan dili igo lang alang niini nga buhata ug ang among mga plano malagmit magpahisalaag kanamo kay ang among mga lawas nga may kamatayon naghatag man og kabug-at sa among mga kalag. Ang lawas hinimo gikan sa yuta o dili mo lungtad, usa ka mabug-at nga palas-anon sa una. Ang tanan nga among nahimo mao ang mga panaghap mahitungod sa mga butang dinhi sa yuta. Kinahanglan maningkamot kami sa pagtuon mahitungod sa mga butang nga suod kanamo. Busa, kinsa may makalaom sa pagsabot sa mga butang nga langitnon? Walay bisan kinsa nga nakahibalo sa imong kabubuton gawas kun imo una siyang gihatagan sa kaalam ug imong gipadad-an sa imong balaan nga espiritu. Niining paagiha ang mga tawo sa yuta nahimutang sa matarong nga dalan o nakakat-on unsa ang makapahimuot kanimo og nga ampingan sila pinaagi sa kaalam.